Panginoon ay ihad, iisa. See? Si Moses nagsulti sa iyang Hebrewanon, Deuteronomy 6:4, basahan ninyo. Dinggin niyo Israel, ang ating Panginoon ay isa. Tanaw na to karon kay Hesus Kristo na mulong nasad. Base nagkamali ang among libro o ang inyong libro. Unsa gipamulong ni Hesus Kristo sa Marcos 12:29. Si Hesus Kristo dili siya Bisaya. Ang iyang lingwahe Aramaiko, igsoon nga lingwahe sa Hebro o igsoon nga lingwahe sa Arabiko. Basahon na ko na to, Marcos 12:29, kung unsay gipamulong ni Hesus Kristo. Shema Elo Adonai, ihad, dinggin ninyo ang Panginoon ay iisa. Allahu Akbar. Pariya lagi sila gisulti ni Moses. Marcos 12:29, Deuteronomy 6:4, tanawan ninyo. Kaya ang isa sa Deuteronomy ang nagsulti, si Moses. Diri sa Marcos 12:29, kinsa nagsulti? Si Hesus Kristo. Dinggin ninyo Israel, ang Panginoon ay isa. Ato dang tanawan ang libro sa mga Muslim. Usa sa chapter sa among libro, nganingon ang among libro, Qul huwallahu ahad. Allahu Akbar. Sabihin mo, Muhammad, ako si Allah, ako ay nag-iisa. Pareha lagi mag-igsoon. Basahan ninyo na mga Seventh-day Adventist, Katoliko, Iglesia ni Cristo. Basahan yung libro. Pareha lagi gisulti. Isa lalaki ang Diyos. O ang tawag ni Moses sa iyong Diyos, Elohim. O ang tawag ni Hesus Kristo sa iyong Diyos, Elle. Ang tawag sa mga Muslim sa ilang Diyos, Allah. Isulat ni mga igsoon, pariha rin spelling, lain-lain lamang paglitok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tanawan nyo mga igsoon, kaya basi nagdula rabi kami na trick dre. O kaya inyong dunggan na lamang gilingaw-lingaw. Bosa ang mga Muslim, kurhatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kaming mga Muslim, nagasulti, ingon ang among labang makagagahom. Ipagawas ang inyong ebidensya kung kamo ang nagmamatod. Muna kami mga Muslim, among ginasulti o ginapagawas sa kabatuaran para inyong masabtan. Kaya ang mga igsoon, dili lingaw-lingaw ang pagkamatay. Dili mo pasabot nga nagtinga, nakaayaw kamalaka, kay makasunod lagi kang paraiso. Ikaw ang demonyo. Unya ingnon nimong tao kay nagtinga, ayaw kamalaka brad. Makasunod lagi kang paraiso, ayaw mo pagtungot, ayaw mo pagyaga-yaga mga igsoon. Ingon si Hesus Kristo, dili sayon ang pagsulod sa paraiso. Dagan tunog ang mga dalan na pagalakwan mo. Bugat ang krus nga pagapasaanon mo. Unya mo ingon mo sayon lang ang pagsulod sa paraiso. Namulong si Jesus. Mauli ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang inyo siyang mailan. Karong mga igsoon, giila-ila ba ninyo ang inyong matod nga naghimo ka ninyo? Kabalo ko, aduna mo'y mga anak. Nasukad pa sa gamay, paggawas, pagimugso sa imong sabakan. Imong anak, imong gipadako, gipatutoy, gipakaon, gipasaninan. Pagdako sa imong anak. Kaya ang gihilang kasi ilahan ang imong silingan. Balipay ka? Ang gihilang ang gilikahan ang imong silingan. Sumuingon ang labang makagagahom. Kay watakfuruna billah. Wa kuntu amwatan fahyakum. Thumma yumitukum, thumma yuhikum, thumma ilayhi turja'un. Pagkawala ninyo'y mga puangot, nagsimba mo glaing Diyos, inyong gisupak ang akong kasuguan, nagihimo ko man tamugikan sa wala, gitagaan tamog kinabuhi, o gakura po ang magkutlo sa inyong kinabuhi, o kaslaw sa paghukom, buhi tamo, para patubagon tamo sa inyong mga gipangimo. Ingana mga igsoon, ang ihingilin sa ato sa labang makagagahom, nganong nakakulang mo. Susama ka nimo kung aduna kay anak, kay mo gipadako ang ilon nga papa, mama, ang imong silingan. Unsa kay himuon nimo sa imong anak, malipay ka, unsa ang Diyos? Nga niminsin na ng Diyos, laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Hihimo na akong mga tao sa pinakataas na sitwasyon o pinakagwapo. Unya pagkahuman, lain nga Diyos ang inyong simbahon. La hawla wala quwwata illa billah.
ingana lang baka sayon mga igsoon. Mubahalik ta ninyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kay nagikan ta sa labang makagagahom, mubahalik ta ninyo sa labang makagagahom. O dili musipyat mga igsoon, dili musipyat. Ugma karon unya taon sunod tuig sunod bulan, wala mo kabalo, atubang na tao kamo nga nakadungog ganing dapita. Dili na ninyo pwede i-deny sa inyong kagalingon. O akong Diyos, wala man ang moabot sa ako nga mensahe. Naabot na karon. Naabot na karon. O dili na nimo ni pwede itanggi na imong ilimod na ang mensahe naabot na sa imo. Ano man, naurot na tanan ng mga propeta, ginapatay na mga ni sa mga Hudyo ang mga propeta, kay dili sila gusto maminaw sa mensahe sa labang makagagahom. Karon mga igsoon, kaming mga Muslim walay pagpanuko, among gipadayon ang mensahe nga gipadala sa Dios sa tanan nga mga propeta, kay isugo man sa amo. Pusa karon niami karon sa inyong atubangan para pagpaabot sa mensahe, dili para Muslimon mo. Kaya nga mong riyon, la ikraha fid din, walay pilog sanay. Sapat na ang among pangmalasakit nagipabot sa inyong mensahe. Again, mga matay ta ninyong tanan, mga igsoon, wala nay dahilan pa ang among sayang-sayang sa among mga busis diri. No, paghatag og panahon kung nasayod mi di na ta mga matay, pero kay namatay man, mga matay man ta, malasakit lang ni mga igsoon. La ikraha fid din. So wala siya pinugsunay. Inshallah subhanahu wa ta'ala, wallahi azim, sumpaman sa Allah, sa pinaka-Diyos sa tanan niyaning kalibutan, nga nagmugna niyaning kalibutan na napaabot na mo sa inyo ang mensahe o sa adlaw sa paghukom. Mao ni ang sunod nga pagsinudyaay na to. Kamo tanan nga naa diri nga naminaw. Dili na nato ni pwede takasan, dili ta pwede mekyas nga naman nadungog nato ang mensahe. Wa qul wastaghfiru liwalakum wa lisa'il muslimin ala kulli dham wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana innal hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sa akong mga igsoon nga mga Muslim ug maayong hapon sa tanan. Tana dakakuhaan niyo gamay nga kahibalo ang among ipabot sa inyo sa mga mensahe. So inshallah, ako na po ninghihatag sa sunod na akong speaker nga igsoon. Kay mga igsoon, dili tanan ang higayon, kita ang naggunit niya ng kalibutan. Dili tanan. Moingon ta sa atong telenobili sa atong kinabuhi. Ako bitaw nagbuot sa kong kagalingon, wala may nagmando ka na ko. Yes, pero pagbawion na sa labang magagagahong, dili na ka makabuot ng igsoon. Muangyo ka, o Diyos, o diyan na taw-taw, dili na. Dili na. Pag moabot ang atong oras, dili na, wala na extension. Inshallah. So again,